Mama, a party girl, she just want have fun. Kapapa, ngayong lutuon karon panihapon, panagan o lobster mga kapapa. Para sa atong panihapon, ang mutira at muluto sa atong panagan si Chip Papa Makoy. Mga kapapa, alas 4:35. Ang lutuon mga kapapa, lobster o panagan. Kakawang lobster o panagan. $25 kilos nga panagan nakapapa ang luto karong luto ni Papa Chip Makoy. Mga papaw, dagway sa banagan o lobster mga kapapa. Daghan kani diri sa Surigao mga kapapa. Tumikan sa ilang kadagatan, ulit sa mga bato. Tubig kanina siguro, tubig. Atong lutoon na mga papas sa atong ipukuan sa kawang dako na banagan o lobster. Ako gani pagka-injectionin may tagbati mo. Kusugan si Kinal. Kusog radiation. Day, kainit. Grabe ka dako ang kapapaw. Ako mga kapapa. Torres. Matalpin mo. Ano ni Victoria? Oo, ito yung sa kabuk ng destination. Ako na si Kuang Hiralo. Ano si Torres? Pero, tinunod ko sa gawa na nakonsel yung diwa. Doon, di ba tayo bata ng pamumbo polis? Para sa nurse, ito sa polis. Ito sa nurse, ito sa Amerika. Diyan yung mga dugmati. Kapit siguro ng gagmay. Pero sa timbang. 800 ang kilo ani diri mga kapapa. 25 kilos ang atong gipalit. Paluto na to ni Chip Papa Makoy para sa atong panihapon. Hindi mo silbon. Hindi ka na ba? Dapat nagpo ang kamo sa Baby. Baby. para sa iyo. Souvenir. Sikando sa kan. Ikan namin sa ulit. Pareha pa. Kaya tanong. Sila kami
Sisi din. Yan ilan mo sa dapa. Nambukak sa barangay doon siya. Tapos Si siya. man din mo diri ba? Ay, ako tayo na. Senior na. Tali ko siya. O sige mo siya. Wala. Wala. Buhat na nito po ay sos sa atong panagan. Gano'n sila sa number nila? Oh, tumpak siya nila, tumpak siya. Hindi, nakapunin. Panagan di buhat na siya sos para ibubo. Hindi na latoon. Dili na. Expert tayo ko ini. Papa. Dili pa. Nag-cut-on pa ko ni Papa Makoy, Chief Papa Makoy. Okay kayo. Sa kakawang lobster o banagan. 25 kilos ang Ulo pa lang nito ang kwan. Karagano na ni Papa. Amo na. memorya rumah dari Rasil. Ilaway ko no Papa. Kalwansi. Oh, ang nagdruga. Tilawan ta, tilawan. Yung katilawan ni Papa may limon. Yayo. Amo itong bago. Ada rin bang Lagi pa. Lamig kayo? Lami. Lami. Itong ato. Binigan mo. Okay, okay. Okay sa timpla. Okay, okay. Papa Yayo. Okay, okay. Lamig kayo. Lami kayo. ayo. Papa, manihapon na kita. Ano na ang atong lobster. Luto na. Mga gini atong sudan sa panihapon mga papa. Atong lobster. Kay mga pasayan nga gagmay. Kau na mga papa. Papa Chef Makoy. Kain na na. Okay. Ya. Kau na. Lami kayo mga kapapa. Lobster o banagan. Lami kayo.